palihog manlingkod. Nainumdum ako sa akong kasinatian, dugay na nga. Dihang sa usa ka higayon yana, nga naay okasyon sa espilahan, ang akong toka pagdala og pansit. Ug bagong luto kato nga pansit. Ang akong inahan nag-ingon ka na ako, ablihi ang taklog. Ug dili na ako masabtan nga no ablihan ang taklog nga layo-layo ang eskwelahan. Basin, masayang ang pansit. Busa, wala ako naminaw kaniya, ug akong gisarhan pag-ayo ang pansit. Human sa tibuok program, panahon na nga para ihanda ang mga pagkaon. Ug dihang giabrihan na nako ang pansit, nanimaho kini. Hay, nabuot, matod pa. Ug dili na makaon. Nainumdum ako sa ako ang spiritual director nga nag-ingon. Ang tao nga nanarangka, ang tao nga nanarado, manimaho. Sama sa usa ka samad, kung kini imong trangkahan pag-ayo o dili nimo ablihan, kini malata. Ang kasing-kasing nga gitrangkahan, manimaho o madaot. Daghang rason nga no nanarangka ang tao. Kay tungod siya nasakitan, busa dili na siya gusto musalig pag-usab. Nanarangka ang tao tungod kay siya giluiban. Nanarangka ang tao tungod kay naasay dili maayo nga kasinatian. Naapoy rason nga nanarangka ang tao tungod kay kanaiyang batasan. Naapoy rason nga nanarangka ang tao tungod kay siya hakog o dili sa gusto malupigan. Naapoy rason nga nanarangka ang tao tungod kay naanad na lang siya sa pagbuhat ni ini. Ug now nahimo na lang kini niyang second nature. Ug dili na siya kay balumuable. Kung atong balikan ang atong kaugalingong kasinatian, atong makita nga naay mga parte sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi nga atong gitrangkahan. Atong gikalimtan, atong gikilid, atong gitaguan. Daw mura ba ka og nanilhig, pero imong gitago ang imong gisilhigan ilalong sarag. Umabot ang panahon nga kini manimaho. Ug-ong ang baho mukaylap kini makasakit makadaot kini makahatag og kalisod ngadto sa imong isig katawo. Sama nga ang bana na narangka ug dili na gaabli, hinay-hinay niyang sirad-an ang iyang kasing-kasing ngadto sa iyang pamilya. Ug hinay-hinay siyang muluib sa iyang banay. Sa mga ang ginikanan na narangka tungod sa kabisi ngadto sa iyang mga anak, hinay-hinay niyang napasagdan ang pagtubo sa bata. Ug bakurat na lang siya
kay wala na siya masayod unsa ang nahitabo. Ang dakong pangutana ni ining tanan, hangtod ganun sa kita manaram ka. Hangtod ganun sa nato ang tuson ang kabaho sa gitrangkahan natong mga sikreto o kadaot sa atong kasing-kasing. Mga samad, mga kasakitan, mga kasinatian na nakapabungol ka nato sa Dios. Ang Ebanghelyo ni San Marcos, nindot kaayo nga nagsugod sa deskripsyon kung asa si Jesus. Si Jesus tuan na sa Decapolis, sa lugar sa mga hintil, sa lugar sa mga katawhan nga wala nakadungog sa Dios. Nan ang amang ug bungol nga gidala sa katawhan ngadto kang Jesus nagasimbolo sa kasinatian ni adtong mga tawhana nga nangandoy makadungog. Because hearing is freedom. Ang kasinatian sa pagkadungog, pagkagawas nun, tungod niya sa iyang pagkadungog, nahimo siyang kumpleto. Nang si San Marcos, nagdala ka nato, dili lamang sa pisikal nga kahimtang ni atong tao, kundili sa kasinatian, sa kabungol o kaamang, sa katawhan sa Decapolis, sa katawhan na gitawag nila hintil. Uminot lang taon o pamalandungan na kining moong Ebanghelyo mahitungod usab kanato. Makapangutana kita, nakadungog ba gayod kita? Nakapaminaw ba gayod kita? Nakabati ba gayod kita? Nakasinati ba gayod kita? Ang atong unang pagbasa, nagpahinundong ka nato, nga talwala nining pagkasarado sa tao, nining pagkatrangka sa kasing-kasing, nining kasinatian sa pagkapanimaho sa tao, ang Dios misulod ug miunong kanato. O walay laing makaabli sa tao kundili ang Dios. Ang tao makasarado apan ang Dios lamang ang makaabli kung gustuhon sa tao. Sama nga sa Ebanghelyo gidala sa mga tao ang bungol ug amangad to kang Jesus, makapangutana kita, gusto ba nato makadungog? Gusto ba nato maabli? Kita nangandoy ba nga ablihan sa Dios? Kung atong balikan ang kasulatan, atong makita nga kanunay kining Dios nangabli sa nanarangka na mga katawhan. Atong hinumduman, dihang namatay si Jesus dito sa Kalbaryo, ang iyang mga apostoles nanarangka dito sa lawak. Nanarangka sila tungod kay nahadlok sila. Apan taliwala sa pagkasarado, si Jesus mibutho sa ilang atubangan ug naabli sila. Atong mahinumduman ang kasinatian sa Pentecostes, nanarangka ang katawhan tungod kay dili sila kay baluon saon pagsugod sa misyon ug nangahadlok sila. Apan ang Espiritu Santo miabli sa mga natrangkahan
nga pultahan ug natrangkahan nga kasing-kasing. Ug tungod ni ini, nakasabot sila sa dili nila kaugalingong lengguwahe ug nakastorya sila sa dili nila kaugalingong lengguwahe. Kay tungod kung ang Dios mangabri sa atong kasing-kasing, kini nagpasabot nga kita makasabot sa dagan sa kinabuhi, makakita, makadungog, makasinati sa iyang presensya. Niining maong Domingo, tuguti ako sa paghatag og duha ka importante kaayo nga punto. Una, ang kasinatian sa pagkaayo, maghatod ka nato sa pagkamapaubsanon ug mapasalamaton. Maghatod kini ka nato sa pag-ila sa atong kaugalingong kawalay nakot at tubangan sa Dios. Sama sa kung giingon sa unahan, makasarado kita apan dili kita makaabri. Makasarado kita apan dili kita makabukas. Makasamad kita apan dili kita makaalim. Ang Dios lamang ang naay gahom niini. Ug sama ni adtong maong bungol ug amang sa ebanghelyo, andam ba kita nga agakon, ubanan, tabangan aron mas makaduol sa Dios? Dili ba nindot nga pamalandungan pagbalik? Hangtod ang kuno nato nga kita nagsakit, dili gayud kita matambalan. Hangtod ang kuno nato nga dili na nato kaya, dili gayud kita makapangita og tabang, makapangayo og tabang. Ug dili ba kini ang dako kaayo nga problema sa atong panahon karon? Mahadlo kita nga magsakit, mahadlo kita nga dili na nato kaya. Kay maulaw kita. Maunang bahalag gakurug na dili gyud magamit og sungkod. Kay hadlok ignon tigulang. Mas maayo pag ingnon ko nimong buang kaysa tigulang. Because we don't want to be out of control. But healing begins when we accept that everything is out of our control. Isn't it what surrendering is all about? Dili ako, kundili ikaw. Di lamang sa pag-ilanga, sa mapaubsanong pamaagi, sa atong kawad-on o kakulang, makapangayo kitag tabang sa Dios, aron ablihan kita niya. Hangtod makita nato, masinati nato, hangtod mailhan nato, hangtod matawag, manganlan nato ang mga trangkahan, natrangkang kultahan sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi, dili gayud kita makapangayo og tabang. But it takes a great amount of courage to accept that we are sick, that we can't do anything without God. Ikaduha, ang pag-ila sa atong kaugalingong kawad-on o grasya sa Dios, taliwala sa atong pagkamakasasala, maghatod ka nato sa pagpaminaw, sa pagtuaw o hilak sa atong mga kaigsuunan, labaw na sa mga kabus. Kini ang giingon ni Henry Nguyen sa iyang sula, sa iyang libro The Wounded Healer. Unless we recognize our own woundedness and let this woundedness be embraced by the wounded heart of Christ, we could not see the woundedness of the world
We could not recognize the woundedness of people. And when we do not recognize their woundedness, we trample upon them. Kung dili nato mailhan sa ang ilang kaugalingong mga samad, ato silang mas mapasakitan. Kay tungod kita mismo wala man nakakita sa atong samad. Ana ay duha ka mga kabus nga naghilak o nagtuaw karong mga panahuna nga gusto nato makita, maaninaw, manganlan, magtanawan, malantawan, mahikap, ug unta, matabangan. Una, ang hilak sa atong mga health care workers. Ana ako'y suod nga higala nga nurse, bana sa akong classmate. Miaging simana nag-resign isip ER nurse sa usa ka hospital. Kay gikapuy nakaayo siya. Human siya na COVID miaging bulan, napamalandungan niya, di niya kaya nga matakdan ang iyang asawa tungod kay siya mismo nag-atiman sa mga masakiton. Nahinumduman ako ang usa ka kaila nga sugod Marso 2020 hangtod karong mga taknaa wala pa nakauli sa ilang balay. Ni nakahikap, nakahalok, nakakapot sa iyang ginikanan. Tungod kay di niya gusto matakdan sila. Apan dili niya kaya biyaan ang iyang pagpangalagad isip nurse. Busa nagpuyo siya nga nag-inusara. Sa daghang higayon, manawag siya og moingon, Father, kapuy na gyud kaayo. Pasensya kayo, Father, nga disturbuhon kika kay wala koy maistoryahan sa akong kakapuy. Nainumduman ako ang daghang mga doktor nga dihang natakdan nila ang ilang mga anak tungod kay nagpadayon sila og alagad. Grabe ang ilang konsensya. Gusto na sila muhunong apan dili nila kaya. Nainunduman ako si Dr. Crystal Apirozzo. Usa ka doctor intensivist sa NMMC. Usa ka higayon ni ana nasunog ang NMMC kay usa ka high flow machine ni buto tungod kay nag-overheat kay dugay na kaayong gigamit nga walay pahulay. Ang unang reaksyon ni Dr. Crystal, midagan ug nagpalayo. Apan miingon siya, Father, mura man ko gihapak sa ko anghel nga magbalantay, Father, ngano nagdagandagan ko palayo. Busa, mibalik siya. Misulob sa iyahang K95 nga mask. Umisulod nga walay PPE dito sa intensive care unit sa NMMC. Parelawaso ng pasyente dito sa maong room nga nasunog ang iyang high flow machine.
si Dr. Crystal. Nga may buhi sa'yo ang kinabuhi para lamang salbaron ang isa katao. Tulo na kapari nga milabay sa iyang mga kamot nga namatay. Ug sa matag kamatayon niya ng mga pari nga milabay sa iyang mga kamot, kanunay sa muingon, Father, sakit na kaayo. Kanunay sa muhilak sa iyang mga pasyente nga di na niya kaya matabangan. Kinipipila lamang ka mga istorya sa daghanang mga healthcare workers nga hilom lamang nga nasakit, nag-antos, naghilak karong mga panahuna tungod sa kakapuy sa ilang gibati. Apan ang dakong pangutana, kita nga gawas nun nga naas sa gawas, naminaw ba kanila? Are we listening to their cry? Ubungol lang bagi hapon kita. Gahi lang bagi hapon kita gulo o nagsuroy-suroy, nagtapok-tapok, dili ka disiplina. Because our lack of discipline diya sa atong walay pagkadisiplina, gikawatan nato ang atong mga healthcare workers sa katungod sa pagpahulay. Kung kitang gipangapuy na nga naa sa gawas, how much more them? And have you tried to listen to them? Ikaduha, ang hilak sa kamugnaan. Diyang gihimo sa Dios ang kamugnaan, ang kinaiyahan. Gihimo niya ang tao nga piniyalan, steward. Ug ang pulong steward nagpasabot nga atimanon niya ang gibilin kaniya, dili pinaagi sa iyang gusto, kindili pinaagi sa tag-iya. Apan ang dakong pangutana, giunsa nato ang atong hinigugmang kinaiyahan? Tanawa ang atong kabukiran. Tanawa ang atong kadalanan. Giunsa nato ang atong mga basura. Giunsa nato ang atong mga pagkaon. Giunsa nato ang mga tubig. Giusik-usikan. Have we that kind of mentality na manghakot, bahalag dili na nato kinahanglanon ug nagdugang kita basura sa atong mga panimalay. Nangtawa ang kadalanan. Nindot kaayo dinhi sa ipunan, kay daghan pa kayong kahoy, apan tan-awa baklay sa kadalanan. Makita nimo ang wrapper sa candy, wrapper sa junk food, wrapper sa soft drinks. Nanong may abot man na diha, naglakaw o gilabog. Tanawa asa na ito, gipangbutang ang atong mga mask human kinigigamit. Have we thrown it in the best way possible na dili makatakod sa uban? O ato kining gisaya-saya nga paglabog? Nga wala ta kaybalo, dala naman rin nato ang virus. Ug sa dihang nakabdan kini sa uban, nakabdan kini sa basurero, natakdan sila. Have we disposed our garbage
properly. Mga gagmay nga pangutana, apan dako kaayog epekto sa atong kahimtang. Nahinindot kayo nga magsusulat nga nagingon, the health crisis could not be solved unless we come to recognize its connection with the crisis of nature and ecology. Mga igsuon, mag-ampo kita ni Iningasa. Nga unta, sama ni adtong maong tao, mapausanon kitang mutindog o mubaro gatubangan sa Dios. Ug maingon, ayuha ako Ginoo. Hatagi ako sa kapasidad sa pagpaminaw. Aron ang hilak sa akong isig katao, ang hilak sa imong mga healthcare workers, ug ang hilak sa imong kinaiyahan, dili na ako mapasagdan, kundili akong masabtan o akong matabangan.